Well, I feel vindicated, of course. But I am also just as happy for my family. Because now they too are vindicated. As I Kini said, ang gipadayag ni Gobernador Gwen Garcia atol sa press conference ni atong Disyembre 2, human na angkon ang hustisya sa pagbasura sa Sandigan Bayan sa graft charges nga gipasaka batok niya ug sa laing 7 ka mga akusado may kalambigitan sa pagpalit sa balili property ni atong 2008. Ang Sandigan Bayan ni basura sa corruption ug technical malversation cases nga giatubang ni Garcia ug kaubanan tungod sa kahuyang sa mga ebidensya ug way igong kapasikaran. sobra na ang panghimaraot, gamiton ra gyud ang kaso kay para lang ila kong gubon ang akong reputasyon. Di lang ang akong pangan mo igiguba ug di lang ako ang magantos. Mas sakit kaayong pamalandungon nga ang ako sad mga anak, ang akong amahan, akong mga igsuon lakip sa pag-antos kuyog kanako. Apan ana may Dios sa langit gyud o dili gyud siya makatugot nga ang sayop mo imong patigbabaw. Busa ni akining desisyon karon nga ang dugay na kaayong gigamit nga isyu nga sa politika batok kanako ang balili property decisively. Si Liloan Mayor Cristina Frasco, anak sa gobernador o usa sa mga abogado sa iyang inahan sa kaso, ni hulagway nga tamis ang pagkabasura sa kaso batok sa iyang inahan. What makes this dismissal sweet is that ang korte sa pagawas sa ilang ruling, laktod pagkastorya, ilang gidismiss ang mga kaso against ni Governor Gwen. Dili gani tungod sa kakusgan sa iyang depensa, kundili tungod sa kawik o kawalay basihan sa kaso sa prosecution. It simply reaffirms what we've known all along. That our mother, Governor Gwen, did nothing more or less than to act in the best interest of the Cebuanos. And we have always believed that to be her intention. And it took 8 years and this court decision for that to be put on paper. Ug mapasalamaton sa gyud kaayo ko sa tanang mga Cebuanon na bisan pa man sa pag-BI-BI, atake, buhat-buhat o mga akusasyon na walay basihan. Naragyod gihapon sila. Nagsuporta ni Governor Gwen, nagsuporta sa among pamilya, ug mao gyud ni ang nakahatag sa gyud namo og igong kusog na mopadayon. Ang pagka-dismiss sa husgado sa kaso, unang gipahibaw ni Mayor Frasco atol sa Christmas tree lighting sa Kapitolyo ni atong Disyembre 1. Sa iyang pagpamulong, emosyonal nga gisaysay ni Mayor Frasco ang nahitabo sa annual Christmas tree lighting ceremony ni atong 2012. Dihang nakadawat siya og balita nga suspensohon ang iyang inahan sa pagkagobernador sa Malacañang. Under an administration of the national government that would have wanted nothing more than to boot her out of the capital and to subject her to what would be in the months, weeks, and years to come, the most dark and difficult chapter of her life and our life as a family. At itong panahon na, lisod kaayo ang kahimtang. And as a daughter, it was very difficult for me to watch Governor Gwen, who devoted her entire life to Cebu. Apil sa mga akusado nga na-dismiss usab ang kaso, mao sila si Provincial Treasurer Roy Salubre o Provincial Budget Officer Emmy Hinguyon. Kung ang imong reputasyon gubon, di lang imong reputasyon, hasta in town sa imong pamilya. I am also happy for the 7 others that have been cleared.
Si Attorney Salubre was here yesterday. When I informed him, I could see the tears in his eyes. When this case was filed, he was at the lowest point in his life. Financially, ha? Di-appeal sila, pero ako mangyod ang target. Nangaamong sila. And I feel, once again, it has been proven, the truth will set us free. Justice has been served. Justice is served, the truth prevails. Pasalamat po ta sa tigayunan, labi na sa abang makagahon na tingani ang resulta. Nga usay. Salamat po tanggap Gwen na during such time, dihagin siya, nag-alalay na mo until nahuman ang kaso. Di nata ni mahitabo sa uban pa nga government employee. We will pray for them. Malabuon po ang ilang panginabuhi o hinaot nga makahuna-huna sila sa ilang ibuhat diri namo. Way kabutangan ang akong kalipay nga na-relieve nami ani nga kanang manufactured nga pamasangil. Pero anak nga anang kalipaya dunay nagkuyog nga dako usab nga kalagot ug kahibos. Natanawa pertinan akong sinawa og ulo. Epekto ni sa kinuanggol nga binuhatan nga pag manufacture og mga pasangil. Nanawagan si Hinguyon sa mga magbabalaod nga magpanday og balaod diin manubag ang mga individual nga mamatud-an nga nagbutang-butang lang o namasangil nga way sukaranan aron dauton ang reputasyon sa usa ka tawo. Ug ang gobyerno na dihado tungod anang pagpataka og file nga walay igong sukaranan. Kinsa may atong pangitaan anak? Kinsa may manubag anak? Example lang niya. Reprimand ba or whatever nga penalties, fine, whatever nga sanction nga doon na ba'y matagan pasad og kana na ang justisya pasad ang mga taxpayer. Kay og mo purso ang kaso, makonbikto gitong mga tawhanang giakusar. Mao na ang angayan nimo kay kuan man ka kana nang nakasaha man ka, nakakommit man ka og crime. In the case nga dili day deserving ang akusado. Victim di ay. In the case lang victim di ay. Karon og victim. Kinsa may offender? Ang offender ang other party. Sa pagka-dismiss sa iyang kaso, adunay mensahe si Gobernador Garcia ngadto sa iyang mga kaatbang sa politika ug sa mga dumadapig niini. Ting-angat ang Pasko, niini nga desisyon na maayo tingaling magpahinuklog sila. Ug hunaon gyud og maayo. Kay naagyoy Dios sa langit nga nahibaw og sa tanan nga nanghitabo. Labaw sa tanan pagyud lang sa mga nanghitabo. Dinhi nahibaw og unsay naa sa imong kasing-kasing. Nga bisag unsaon pa na ana nimo ug singgit sa tibuok kalibutan, dili ko korap. Ako maayo kaayo ko. Santos ko. Nahibaw ang Ginoo unsay naa sa imong kasing-kasing. Og if it's not too late, mag-usab sa ilang mga pamaagi, pero kung medyo might be too late in their life, Merry Christmas na lang. Ang Balili property napalit sa kagamhanan sa probinsya sa Sugbo ni adtong 2008 sa kantidad nga 28 milyones pesos o 400 pesos pa lang ang matag metro kwadrado apan human sa 12 ka tuig. Karon, base sa market value, nagbalor na kini og 1.6 bilyones pesos o 7,500 pesos ang matag metro kwadrado sa Luna. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravines.